Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Tulo ka batang managsuon, patay, human matrap sa sunog sa barangay Mambaling. 72 anyos nga babae ug 4 anyos niyang apo gitigbas patay sa usa ka lalaki. 5 ka mga minor de edad nga dalagita nga nagbugno gikustudiya sa CSWDO. Ug Eid al-Fitr gisaulog sa mga Muslim community sa Lapu-Lapu City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Tulo ka batang managsuon ang nakalas sa sunog nga milamoy sa ilang Pinoy-anan sa lain pang mga kasikbit nga balay sa sitio Mabapong, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Subo niadtong Sabado sa buntag. Sayra nato ang update ni ini sa report ni Alan Domingo. Way kabutangan sa kasakit nga gibati sa mga ginikanan sa kabatayon, dili lang usa kun dili tanan nilang tulo ka mga anak ang naapil sa pagkasunog sa ilang gipuy-an. Nagdali unta ang ilang inahan sa pag-uli gikan sa trabaho apan naabuna ang ilang balay. Uban iyang tulo ka mga anak nga nag-edad og 6, 4 ug 3. Ang iyang naabdan ang nasunog nga Pinoy-anan diin anaa sa sulod ang mga anak nga wa nay kinabuhi. Giproseso sa mga personnel sa scene of the crime operatives kung suko o sa dihang gikuha sa punerarya igo na lang sa paghikap sa gisudlan sa mga bata ang ilang inahan nga tumang kasakit ang gibati nini. Kamot jud ni kay para mabuhi na mo tulo ka bata. Imong edad? Ang edad sa mga anak, size 6, 4? 4 ug 3. Eskwela na lang size. Oo, ni-eskwela sir niya. Karang duha sir, mga eskwela na diri sa Mambaling. Nasayran wa ang inahan sa bata kay panggabi ang trabaho nini sa usa ka pribadong trabahoan sa karbon. Samtang amahan igo lang nagkuha unta og e-bike nga kasakyan nila o gibilin ang mga anak sa daplin sa karsada o giingnan nga dili mo biya. Apan gayon adunay may pasakabalik sa mga bata silang Pinoy-anan og didto na nahitabo ang trahedya. Karon daw ni hatdog. Ikaron na ingon sa tawo to. Mga kay manisya nimo. So doon ay nagbadlo nga silingan. Na gibadlong wala ni gibakin sa to. Pasado alas 8 sa buntag nahitabo ang sunog ug gisawayan pa unta sa pagtabang sa silingan ang mga bata apan hapit pud siya madisgrasya tungod sa kakusog sa kayo. Bato ako gisaka pag-ana nako. Giwaling nako adiri ako sa plywood. Pag-ana ko kayo man pagwipit ako. Isugat man ako kayo mo to nataga ako nabiyan ako bata ako nahapla nako. Nasayran sa mga ginikanan nga giunungan sa kamagwangan ang iyang mga manghod nga wa nini biya ihangtod sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi. Sakit oy kay sila rabi ang mga anak ko niya. Ihurot pa jud ko ha. Sakit sa sa buhot kay naningkamot bata pa kay ko na mabdos anang pinamagwangan ako naningkamot jud nga mabuhi jud na silang tulo. Narbaho jud ko niya kung paris na nangit ang kwarta para mabuhi jud sila na ba. Puli-puli migbantay siya gabi ako buntag. Samtang sa inisyal nga pakisusi sa Cebu City Fire Office ang hinungdan sa sunog. Atong gitan-aw no una katong mga bata in town nagduwa og posporo unya ikaduha kaning butane. Diha atong tan-aw sa ato mga investigators. Gipasalig sa DSWS nga ang dakbayan ang mugasto sa pagpalubong sa mga bata. Kung unsay mga expenses po sa burial, so kami lang sa city government ang provide. Nasayran gikan sa Bureau of Fire Protection nga 20 kabalay ang naugdaw sa sunog ug aduna usay 5 ang partially damaged. Diin mikabat sa 750,000 pesos ang damage nini. Atol sa pagtapos sa Fire Prevention Month, gimugatan sa BEP ang hugot nga koordinasyon sa mga tao kung adunay mahitabong sunog nga muuna sa pagkontak kanila ay mo live stream sa social media aron madali sa pagresponde ang mga bumbero. Sukad sa Enero hangtod sa buwan sa Marso, moabot na sa 87 ka sunog ang ilang natala sa Cebu City lang ug unom nini ang namatay apil ang tulo ka magsuong siyabok. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa 68 anyos nga lola ug 5 anyos nga apo ni ini gipanigbas patay samtang natug kaganyang kadlawon sa Purok Lumboy, Barangay Panangban, lungsod sa Compostela.
Tulo usab ang naangol sa naasoy panghitabo diin ang sospek kadugo ra sa mga biktima. Mubalik si Alan Domingo sa report. Nahitabo ang brutal nga krimen alas 2 pasado kanang kadlawon diin gisulod sa suspek ang balay sa mga biktima. Samtang hinanok sa pagkatulog gitigbas nini ang 68 anyos nga biktimang si Evelyn Jaime nga nakaangkon og samad sa iyahang nawong, liog ug likod. Giapil usab sa pagtigbas ang katupad sa pagkatulog sa apuhan ang 5 anyos nga apo nga si Gail Jaime Kugay hinungdan sa hinanaling kamatayon nila. Samtang adunay laing tulo ka mga miyembros pamilya ang gipanigbas usab apan nakasugakod og anaas tambalanan. Ang suspek sa krimen na ilang si Jason Avila, bana sa kadugo sa mga biktima nga tuwa sa abroad. Dili madawat sa pamilya sa mga biktima ang gihimo sa suspek. Dili pagigani gyud. Igo ang pagpatay niya sa kong anak nga usa ka buok. Bisag kung saon pa siya, bisag dugmukon pa siya, dili gyud, di kaigo. Ang kinabuhi nga yang Grabe ang bata, naligo. Grabe ang bata, gikan pag hindi si Mala itong Sabado dito. Gusto siya maligog dagat, ito minaligo mig dagat kahapon. Kahapon pa sa ni uli diha. Human sa krimen nga gihimo sa suspek na dakpan usab kinidayon sa mga otoridad. Gani nakaangkon kini og grabing bunog sa lawas human na hinaykan sa mga tawo sa dapit. Sa pakisusi sa kapulisan, giplano ng daan sa suspek ang gihimong krimen. Nailo usab ang suspek sa ilang dapit nga tiggamitan sa illegal nga dugas. Naay kanang kuhan, naay kanang pagplano ang iyang gibuhat. Kaya ganun gituyo man niya kanang nanang ngit-ngit pa. Kanang orasa. Gigamitan gid niya ginidiban. Ganang mga hait nga butang sa to pa will plan ang iyang gibuhat. Plano sa to pa na magkuantak maigo gid sa katong murder nga kaso. Gikadagdang pasakaon og tukmang kaso ang suspitsado. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pulos gibutang sa shelter sa Talisay City Social Welfare and Development kon CSWD ang 5 ka mga babaeng minor de edad nga nag-viral sa social media human sa ilang pagkulata sa laing minor de edad. Gilakip sa pagpasulod sa shelter ang biktima sa pagpangulata aron mapaubos sila sa intervention sugod niadtong Biyernes sa tinguha nga sila mabag-o. Si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police, miingon nga ang mga ginikanan sa mga bata o guardian gipaubos sab sa case conference. Giangkon sa mga ginikanan o guardian sa mga bata nga aduna usab sila'y pagkuwang sa pagpadako sa mga dalagita na nadagidad og 13 hangtod sa 15 anyos. Sa pakisusi sa WCPD, nasuta nga ang biktima mo'y nanguna sa pagpanapat sa grupo sa mga minor de edad human siya napungot sa hatod-hatod na istorya. Una ni ini, ang nagpaila nga iyaan sa biktima mao'y nag-upload sa video sa panghitabo ug nagpakitabang nga mailhan ang mga responsable sa pagpangulata. Paspas nga nihimog investigasyon ang kapulisan uban sa CSWD ug sa Gender and Development kon God Focal sa barangay hangtod nga ilang nahimo ang pag-ila sa mga bata ug gihimo ang pag-rescue kanila. Almost every day na case conference when it comes to them, and then their interventions are being conducted na po. Children or minors in our that is we are supposed to take care of. Whatever damage that they do to others, damage to property or to persons, is kita gud ang managot ana as parents. Pagsaulog sa Eid al-Fitr sa Muslim community sa Lapu-Lapu City, gipahigayon sa duha ka mga dapit karong adlaw. Malinaw nga piniliay karong Mayo lakip sa ilang giampo. Ani ang report. Uban sa mga sakop sa UMCA, kon United Muslim Community Association dinhi sa Sugbo, nag-moonsighting sila si Teacher Noraline Timan niadtong Marso 29 sa alas 5 sa hapon sa lungsod sa Balamban. Wa nila makita ang crescent moon kay natabunan man kini sa bangang panganod. Apa nakita man kini dito sa Saudi Arabia, busa gisaulog ang Eid al-Fitr nila ni Teacher Noraline uban ang United Muslim Community dinhi sa Sugbo dito sa Kauswagan, Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City niadtong Domingo dungan sa pagsaulog dito sa Saudi Arabia. Samtang ang ubang mga sakop sa Muslim community sa Lapu-Lapu City nga misubay sa pagsaulog sa Eid al-Fitr sa Bangsamoro. Karong adlaw nila kini gipahigayon. Alas 7 ganihang buntag nagtapok sa Hoops Dome ang dulan sa 4,000 ka mga Maranao speaking Muslim alang sa pag-ampo.
Uban nila ang mga Muslim leaders sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang ang dulan usab sa 500 ka mga balik Islam nga naminaw sa sermon sa imam sa pinulungang Cebuano, misa ulog sa Eid al-Fitr sa Barangay Pahak. Matod ni Haji Muhammad Nor Pancho, usa sa mga Muslim leaders sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga lakip sa ilang giampo ang malinaw nga pagpahigayon sa eleksyon karong Mayo. Unta ang kalinaw o kahiusa nga unta ang mahitabo sa bansang Pilipinas o dili lang sa Pilipinas o sa tantibong kalibutan nga nagbangutan sa kasamo karon nga unta ang kalinaw o pagigugma unta ang magpatigbabaw kanamong tanan. Especially karong eleksyon nga unta ang kalinaw o panig-usa ang sinabtanay unta na mahitabo nianing mga maabot nga eleksyon. Sa Lapu-Lapu City, nanimuyo ang dulan sa 20,000 ka mga Muslim. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nahulikam ang pagka-aksidente sa usa ka taxi sa Mandaue City na mibangga sa Center Island. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may daan ang ipahimangno ang mga otoridad ni ini gidili gyud pag-drive og sakyanan labi na kun gikan nakainom. Sama na lang ning nahitabong aksidente sa usa ka taxi sa Mandaue City. Kuha kini sa CCTV sa command center sa disgrasya sa may MC Briones Street Highway sa Mandaue City kaganihang kadlawon. Makita kini usa ka taxi nga nagsubay sa karsada. Apan taod-taod sa Picas Lane na kini nagsubay, maayo na lang kay way nakasugat nga laing sakyanan. Nabangga gyud sa Center Island ang taxi. May counterflow ni siya. Grabe, blatant kay ba dire. Counterflow ni siya. Ang iyang subay is padung ni siya sa norte. Matod sa team, nag-uwan-uwan sab ni adtong higayuna. Giingong nakainom usab ang driver. Kadlawng dako, hubog pagyud niya wango. Medyo edad-edaran na sa ang driver ani. Gihulagway sa taga-team, self-accident ang nahitabo. Gihold sa mga otoridad ang maong sakyanan nga maklaim kung makapresentar sa hustong papeles. Gikatakda usab nga pasakaan og reklamo ang driver gumikan sa nahitabo. May kasong reckless imprudence resulting to damage to property ang ipasakang reklamo batok sa maong taxi driver matod sa taga-team. May? Daghang salamat, Nico Sereno. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 47 anyos nga babaeng pasahero sa Mactan Cebu International Airport nga paingon unta sa Tacloban City, sikop kuman makuhai og 4 ka mga bala sa iyang hand carry baggage. Samtang gipaubos sa security screening ang mga bagahe sa naasong pasahero alauna sa hapon niadtong Huwebes. Na-detect sa X-ray machine ang susama og hitsura sa mga bala. Aron masiguro gisusi ang bagahe sa naasoy babay nga pasahero sa mga sakop sa Office of Transportation Security nga gisaksihan usab sa mga sakop sa PNP Aviation Security Unit. Ug nakita sulod sa pouch sa hand carry bag ang 4 ka mga bala. Gikatahong napakyas pagpakita og mga dokumento ang naasoy babaeng pasahero sa dala niyang mga bala. Subay ni ini giaresto siya og ipasabot sa iyang mga katungod isip usa ka dinakpan. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 Comprehensive Law on Firearms and Ammunition ug kalapasan sa COMELEC gun ban ang pasakang kaso bato kaniya. Napaubos na siya sa inquest proceedings niya atong Biyernes ug karong adlaw gikatakda na siyang mupiyansa. Sa pagkutlo ning balita, wala pa makuhai og habig ang babaeng dinakpan kinsa gikatahong mulupyo raw sab sa Lapu-Lapu City ug HR manager sa usa ka kompanya. Samtang ani ay pahinumdom ang PNP Aviation Security Unit sa mga pasahero sa airport. Magbidantayon nanto sa atong mga bagahe kanang bitawng dili kita magdawat anang mga padala-padala bitaw kung pwede lang, no, double check lang yun kung naa magani padala, i-double check ra gyud kay lisod magud na usahay nga magdala ka nya karon naa dito yung mga kontrabando nya kung nagatuo magid sila ana ganing mga anting-anting, so kung pwede lang ibilin lang sa siguro kung mobiyahe sila via air kay para dili ma-hassle lang ato ang pagbiyahe.
Gipahigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang Peace Covenant signing sa tanang magpapili sa umaabot nga eleksyon niadtong adlawng Sabado diin gisugnad kini sa usa ka Unity Walk. Gipahigayon dayon ang hamubong programa sa atubangang bahin sa City Hall building nga gipasiugdahan sa Commission on Elections kon COMELEC Lapu-Lapu City kauban ang PNP ug AFP. Mihatag sa iyang mensahe si Attorney Anjanette Lamban, Election Officer, diin gihimug-atan niini ang pagkabot sa malinawon, hapsay ug matinud-anon nga eleksyon karong Mayo. Aron mapamatudan ang ilang tinguha sa peaceful and honest election, mipirma ang tanang mga kandidato gikan sa nagkadayang grupo sa gimontar nga commitment wall ug naglamanuhay usab sila. Lakip ni ini ang posisyon sa pagkakongresista, pagkamayor hangtod na sa mga magpapili pagkakonsihal sa syudad. Bisan og adunay grupo nga wala makaapil sa covenant signing apan gipadayag sa COMELEC, dili kini makaapekto sa tinguha nila sa umaabot nga piniliay. Supposedly last week raon tani pero wala jud maapa sa mga schedule na mo nang we choose na lang Saturday. At least dili pud kayo busy ang City Hall. Nailhan na sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay kung si kinsa ang responsable sa paghugaw-hugaw sa mural sa flyover sa Barangay Tabunok sa Talisay City. Matod ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police Station, nga nasuta nila nga usa ka mentally challenged nga lalaki ang naghimo sa pag-vandalize sa mural. Apan si Maramag ni klaro nga wala na lang sab nila kini dakpa gumikan kay may diferensya kini sa pangisip. Wala usay tao nga makadawat sa 10,000 pesos nga ganti nga gitanyag unta sa dakbayan sa Talisay tungod kay ang pag-ila sa kapulisan sa responsable resulta man sa ilang investigasyon. Bago lang nahuman sa ang mural sa flyover apan nahugaw-hugawan kini sa miaging weekend. Subay ni ini may gitanyag nga ganti ang City Hall sa pag-ila sa naghugaw-hugaw ni ini. Kagahapon sa hapon, napapasrasab ang sinuwat sa mural pinaagi sa pagtinabangay sa Talisay City Police. Gamit ang tubig ug oil na limpyuhan ni Rodolfo Intienza Jr., taga-barangay Lagtang ang hugaw sa mural painting. It's good to know nga limpyo na siya. And hopefully, di na po, nagiging siya mahitabog usab. Kay we will really, we are very serious when it comes to this murals and artworks. Gani kay dili baya lalim ang pag-conceptualize o pagbuhat. Mga nasuspensong empleyado sa Mandawi City Hall gumikan sa clearing operation sa bakanting luna, gipatawag sa City Hall. Mito nga sa buhatan sa Mayor kaganiha ang kadaghanan sa maong mga empleyado alang sa usa ka meeting. Kahinumduman kapin sa 20 ka mga empleyado ang gisuspenso, human gikwestiyon ang ilang presensya sa clearing operation sa bakanting luna. Samtang ipahibaw sa syudad, nakasugod nagtrabaho ang pipila ka family members sa maong mga suspended employees. Tabang kini kanila samtang nag-serve pa sila sa suspension. I-swap na lang nato pero at least naaga po income padung sa families while nag-work to ilang mga relatives. Talagsaon ang hike nga gihimo niining usa ka mountaineer nga taga Liloan, Cebu. Gilakaw niya ang tibok lalawigan gikan sa labing tumoy nga bahin sa Subo sa Northern Cebu hangtod na sa kinatumyang barangay sa Southern Cebu. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Nico Sereno. Bit-bit ang iyang backpack, gitadla sa 34 anyos nga mountaineer nga si Bienvenido Arsenal III ang kabukiran gikan sa pinaka-norte hangtod sa south sa Sugbo. Nag-inusara siya sa pag-hike, humansab siya na dasig ni ini, gihatagan og rota ug giya. Sa una nakadungog naman ni sir nga naay ruta na ingon ani sa akong manghod. Unya moto na kana ganing nainganyo sa kuan ni sir. Nanukad siya gikan sa barangay Maya Daan Bantayan niadtong Pebrero 26. Sa bukid siya nagsubay dili sa mga main roads ug highways apan sa sentro sa Sugbo agi sa mga barangay roads. Daghan siya og nahimamat apan may uban sab kuno nga nakapangutana sa iyang tuyo. Medyo nabaguhan sila. Kay dili ba sa normal nga nay usa ka tawo nga maglakalakaw sila hang barangay, sila hang lugar. Inana niya mo na ang uban kay muduol kung unsa ang gibuhat. Mu 30 ngadto sa 40 kilometros ang iyang malakaw sulod sa usa ka adlaw. Magsugod siya mga alas 7 sa buntag ug matapos mga alas 5 sa hapon ug alas 6. Magabii siguroon niyang makapahuway mangita siya campsite aron butangan sa iyang tent. May duha ka adlaw sab nga rest day niya, dunay gamayng lakaw gihapon apan laundry day niya. Mo-maintain lang ko og 35 to 40 kilometers per day sir para kana ganing
kana ganing makuha na kong pacing sir. Kanang sa kuang kagalingon sir ba na dili ko masubraan pod sa lakaw. Usa ka seafarer si Bien sa usa ka international nga barko. Third mate ang iyang posisyon. Bakasyon pa siya karon, nagpaabot nga tawgon og musakay pagbalik. Maong mipahimo siya sa kahigayunan nga makakatkat og bukid nga maoy gikahiligan niya kaniadto pa. Pagka Marso 13 sa ika-15 ka adlaw, naabot na gyud ni Bien ang pinaka-southern portion sa Subo sa barangay Liloan, Santander sa kinatibuk-ang 454 kilometros nga lakaw. Mas paspas pa sa iyang gi-expect unta nga 20 ka adlaw nga hike. Lisod og imposible siguro kining buhaton sa uban apan alang kang Bien, daghan siyag nabit-bit ni ini nga pagtulunan. Ugani andam pa siya, kuyog ang iyang manghod, usbon kining maong rota, pabali na usab, gikan sa south, paingon sa norte. Ako nakatunan sir, na kaya na ko day. Nya medyo na kuan sa ako akong limitasyon. Unya sa mga tao gidaghan ko nakatunan sa lugar. Nya sa mga nindot nga lugar pod sir sa kabukiran sa Cebu. Mo to sir na kana makaagi kog mga nindot nga mga lugar, makaingon bitaw ko nga naa day ingon ani sa nadaingon ani nga redapita ba. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gireklamo sa mga mulupyo ang pundok sa mga basura sa bakanting luna sa Barangay Linaw, Talisay City. Sa pakisusi na suta nga ang mga mulupyo sa silingang lungsod ang nanglabay. Si Femari Dumabok sa Balitang Barangay. Sud na matud pa sa pipila ka semana na bantayan kining pundok sa mga basura sa bakanting luna diya sa Barangay Linaw, Dakbayan sa Talisay. Reklamo sa mga mulupyo nga nabantayang mudaghan ng basura atol sa kagabhion. Ug tungod kay napundok na ang mga basura, manimaho na usab ang ilang lugar. Hinungdan nga gipadadaan ni Edwin Yerves, Assistant Head sa Talisay City Ecological Solid Waste Management, ug iyang mga sakop sugod sa niaging semana aron bantayan na ang dapit. Nasakpan nila nga sagad sa mga manglabay sa mga basura, mga mulupyo sa usa ka subdivision sa silingang lungsod. Gipasaylo una ni Nieves ang mga nakalapas sa balaod, apan gipasidan-an nga kun masakpan pag-usab nga mulabay og basura sa maong dapit, isyuhan na sila og citation ticket aron makamulta og 1,000 pesos. Ang mga sakop na sa ESWM ang nanglimpyo sa maong lugar. Akong napostingan sa mga tao, kunya akong ipakilimpyuhan, akong ipalimpyuhan dito ang area, kunya ipostingan ako 24 hours old sa semana. Kunya natin nadagpan mama, natin na i-apprehend ito. Nga, confirm good siya, nga taga kasi Casimiro subdivision coming from Mindanilla. Gibutangan na usab og karatula ang dapit nga nagpasidaan nga dili labayanan og basura ang palibot. Gawas niini nasabutan usab sa SWM ug sa mga opisyal sa barangay ganihang buntag nga may mga tanod ug sakop sa SWM nga mag-grooving sa dapit aron motabang sa pagbantay niini 24 oras. Laing duha ka dapit sa barangay Lakip na sa gipabantayan kay gihimo na usab kining labayanan sa mga basura sa pipila ka mga mulupyo sa silingang dapit. Subling pahimangno sa opisyal nga matag adlaw Lunes, Miyerkules ug Biyernes sa buntag ang pagkolekta sa basura sa Barangay Linaw. Nanginaw tong opisyal nga mosunod ang mga mulupyo sa lagda aron kalikayan ang pagbaha tungod sa basura sa panahon nga mobundak ang kusog nga uwan. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka 31 anyos nga lalaking way trabaho ang nakwelyuhan sa tag-iya sa motorsiklo nga iya untang kawaton. Nahitabo kini sa usa ka edipisyo sa South Road Properties kun SRP niadtong Biyernes pasado alas 12 sa udto. Dihang gikuha na sa suspect ang motorsiklo sa parkingan niini, naabtan siya sa tag-iya ug gidangad do sa mga otoridad. Nabawi ang motorsiklo sa biktima ug natanggong na sa bilangguan sa Mambaling Police ang suspect nga gikatakdang pasakaan og kaso. Wala muhatag og pamahayag ang suspect. Patay ang usa ka 51 anyos nga Indian national human naligsan sa usa ka bus gahapon pasado alas 3 sa hapon sa lungsod sa Argao. Sa pakisusi sa kapulisan, ang biktima angka sa motorsiklo nga gimaneho sa 45 anyos nga Indian national usab padung sa habagatang bahin sa Subo. Matud pa, nakigtabi ang nagmaneho sa naasoy motorsiklo sa tapad ni ini nga motorsiklo, kinsa parehong nagdagan sa samang lane. Ang bus nga nagsunod unta kanila ni overtake sa duha. Sa kalit lang nawadan og control ug balanse sa gimanehong motorsiklo ang Indian National,
hinungdan nga natumba kini. Padung sa habig sa bus, ang angkas ni ini natumba usab kundi iniagi ang bus. Maayong pagkaigo sa biktima ug nialig gyud kini sa ulahing bahin nga ligid. Daling nakahunong ang bus apan dead-on arrival gyud ang biktima sa dihang nadana sa Tambalanan. Nahiagom usab og masama ng Indian National nga nagbaneho sa motorsiklo ug nagpaalim pa kini sa hospital. Samtang gitanggong na ang 36 anyos nga driver sa bus. Kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury and damage to property ang giadam nga kaso batok kaniya. 4 anyos nga batang lalaki patay human gikatahong nalumos. Human maanod sa kusog nga sug sa dagat samtang niuli kini sa ilang Pinoy-anan sa sitio Atabay, Barangay Agos, Lapu-Lapu City, pasado alas 11 sa buntag niadtong Biyernes, Marso 28. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nag-uban ang bata ug ang iyang pamilya sa Crab Island sa yunian ng buntag aron mag-family bonding. Apan gikatahong nagkalalis ang inahan sa bata ug ang stepfather ni ini ug nabiyaan ang bata. Niuli ang bata nga nag-inusara apan tungod sa kakusog sa sug sa dagat, naanod ang bata ug nalumos. Kuan sa DSWD para atong ma-check ug unsay liabilities ginikanan nganong gibiyaan dito sa dagat ni si Rosa. Sa buot mamahimong kabahin sa nag-unang leading broadcast network ng leading broadcast network ng GMA Network anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area nga naumol sa miaging weekend. Nabatyagan paghihapon ang epekto niini sa pipila ka mga dapit sa Palawan uban sa easterlies nga mihatod sa kainit ug kaigang sa panahon. Adunay kahigayunan usab nga masinati ang pagpanugdog og kilat. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka dapit sa Samar ug Leyte provinces. Mausab sa ubang dapit sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.